Hello guys! Magandang araw! Ngayon naman ay magluluto tayo ng ginataang libdangan. Libdangan ang tawag namin dito sa amin. O yan, at may kamyas pa. Ay na wow! Yan o. Oops! Sarap yan. O magpainin na tayo ng mantina sa kawali. Marami. Bawang. Yun. Bawang. Luya. Kisa-kisa na. Gusto na yan sibuyas. Sibuyas. Maraming sibuyas yan. Halo-halo. Oh, yan ang libdangan. Libdangan ang tawag namin dyan sa amin. Sarap yan. Libdangan. Asin. Para lumahasa. Binta. Ano? Ano siya? Sarap-sarap. Nang sarap-sarap. Nara lumasak. Yun. Lapit na malaw tayo. Susunod na yung kata. Ay, may Reno, liver spread pa pala. Yan, lagay mo na lahat. Tira mo yung lata. Yan. Ipulibos ko pa sa musultupan. Ako na da. Apo ko na yan. Ay, wow. Kiniwar-kewar na. Ay, no. Kiniwar na. Kan natin masih ada naman. Ay, ta. Yan na yung kuko mama. Ginitaang libdangan. With kuko mama. Wow! Imasan na. Mayat ang pamalitan. Ay, katay piyasa. Sili. Gumana. Ina, po. Nga niya malut. Sila ni Imas pa nakaluto na. May nalutam. Netan. May supa. Kanape supa. Ina. Gusto na suman. Talagang piyestan. Ay na. Gusto. O balina, nalutaw si Kadya. Ay na.